Duha ang namatay sa managlahing aksidente sa karsada sa dakbayan sa Sugbo ug sa dakbayan sa Talisay na naglambigit sa motorsiklo ug SUV. Ang live report ni Alan Domingo. Lan? Luan nagtubag kini ang dakbayan sa Talisay ug ang Cebu City. Diin na dunay nahitabo nga vehicular accident naglambigit sa motorsiklo ug SUV kagabi o kaganinang kadlawon. Nasablay na sa Center Island sa Cebu, South Coastal Road, habig sa Barangay San Roque, dakbayan sa Talisay kining usa ka lalaki kansang naong ang dili na mahitsura pasado alas 8 Lunes sa gabi. Samtang distansya siyang nahimutangan, ang motor nga iyang gimaneho nga layo kaig naabtan. Daling nakaresponde ang mga personnel sa CC2 o kapulisan sa Talisay City o ambulansya. Tungod sa kakusog sa impact ug sa grabing danyos nga nahiaguman sa driver sa motor, nakabsan yun kini sa kinabuhi. Nasayran nga nasagi ay ang motor nga gimaneho sa lalaki ngadto sa usa ka SUV sa medyo kurbadahong dapit sa CSCR, hinungdan nga na-overshoot kini. Nailhan ang biktima, ang lalaki pinaagi sa iyahang ID nga nag-edad og 47 anyos. Samtang ang driver sa SUV nag-edad og 22 anyos, taga Barangay Apas, Dakbayan sa Sugbo. Bisag di ko niya matapsingan ato, malahos man to siya dito kay na-overshoot lang siya, kusog man kayang dagan. Sa investigasyon, matod sa SUV driver nga nabantayan na niyang nasaghid ang iyang sakinan sa motor nga kusog kaayo nagpadagan. So nag-abot ni silang duha pagdaing kurbada unya tungod sa kakusog sa pagdagan nining maong motor, nalabay ni og mga 50 ngadto sa usa ka gatos ka metros ang gilayon. Base sa investigasyon sa CC2, nagsubay sa parehong direksyon ang duha ka mga sakinan. Samtang giklaro sa CC2 nga wala makainom ang driver sa motor, gikan na matod pa kini sa iyang trabaho nga mopadong na untang mopauli. Matod sa Pangulo sa CC2, Jonathan Tumulak, nga nagkasitol na ang pamilya sa driver sa motor o driver sa SUV hinungdan nga wa nay kasong mapasaka. Maintain lang ta sa ato ang gikusgon unya naata sa insaktong lane ug asa tang dapita dapat moagi. Samtang usa-usab ang patay sa nahitabong pagpanagbangga sa usa ka motor ug SUV sa may Soriano Avenue, Barangay Carita, siyudad sa Sugbo, alas 3:40 ganinang kadlawon, Martes, Agosto 18. Nakalas ang usa ka 38 anyos nga taga Barangay Subang Dako, Mandawi City. Gikabangga nini ang SUV gipaniho ni alias Vin, 33 anyos, minyo nagpuyo usab sa Barangay Bangkal, Lapu-Lapu City. Sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit sa Cebu City Police, ang SUV nagsubay sa Soriano Avenue pa southbound nga direksyon padong sa General Maximum Avenue, samtang ang motorsiklo nagbiyahe sa opposite nga direksyon, northbound padong. Ang motorsiklo nga giingong walay headlight, kusog ang dagan ug kalit matod pa nga ni swerve sa lane sa SUV. Niresulta kini nga nag-head-on collision o nagbangga ang motor ug ang SUV. Nakalas ang driver sa motor, samtang ang driver sa SUV gikustudiya sa kapulisan. Luan, balikan nato ang kining Cebu South Coastal Road habig sa Talisay City. Matod ni Joy Tumulak nga ika-17 na ni ka mga motor or aksidenteng nahitabo diha o niya naglambigit sa mga motorsiklo. Mas taas kini itandi sa mga nakalabayng tuig, busa pahimangno sa ato mga otoridad nga kinahanglan magmatngon sa pagmaniho sa mga sakyanan aron malikayan ang inyo niini nga aksidente sa kadalanan. Luan. Daghang salamat, Alan Domingo.